So hello everyone. I hope that you are all well in your house. Now I am sharing with you this slide about our next topic, which is how ICT enslaves, emancipates, and empowers individuals. Now this is actually just a repeat of the lessons that we discussed in our media and information literacy class. Kadto bitawng gitawag nato og advantages, disadvantages, and the potentials of technology. So manana to discuss. This is actually just a review. So what are you expected to learn here? So here are the most essential learning competencies. So di na lang nato ni siya i-elaborate og ayo. Anyway, we are going to take this up along the way. So we will start with the first competency that we need to learn. So what dimensions of technology are inhibiting and enabling? So mayon gani ta og inhibiting kadto ni siyang mga disadvantages. Ug mayon tag enabling kadto ning mga advantages. So the good things that we derive out of technology. So in this slide, we are trying to identify some of the inhibiting dimensions of technology, mga disadvantages. So in our MIL class, we have already discussed these things. So sa una dire, one disadvantage is intrusion to privacy. So as what we have discussed earlier, mogamit gani tag internet, mogamit gani tag teknolohiya, there is nothing private in everything that we do regardless of our settings. So our movements are being tracked, our our data are being collected. So to the point that our privacy is already invaded. Pero tungod kay mao naman ni atong way of life karon, we have to accept this fact that privacy is already invaded. So, mao po na siya disadvantage sa teknolohiya. Ikaduha, our security is threatened. No? Usahay, mahak ang atong account, ang atong mga, kung naan natay credit cards, usahay, mahak ang credit card, magamit sa uban. Okay? Daghan kay nang nahitabo karon, even our GCash. Daghan kay nahitabo nga na hack. So that is one disadvantage or one inhibiting dimension of technology. So, kung arita sa dinagkuay, if we are using servers, ug naay cyber attacks, there are tendencies nga ang data sa usa ka korporasyon or in one of the departments of our government nga ma-compromise na siya tungod anang gitawag nato og cyber attacks and data breaches. Okay? The third disadvantage is that for employment, kung dependent na kaayo ta sa teknolohiya, it could lead to job losses. So, to the point nga, machines na ang gatrabaho sa trabahoon dapat sa usa ka tawo. Like for example, in factories. Nayuban nga mga factory nga dili na manumano ang ilaang gibuhat. So ang mahitabo ana na ay mga layoffs. So katong mga tawo kuhaan ilisan og machines because machines are much cheaper than people. So mao na siya ang mahitabo kung pananglitan gagamit na gyud ta og teknolohiya. And then here, the next disadvantage is inequality because technology can widen the gap between the rich and the poor, as those with access to technology can benefit more than those who do not. So ato ang himong example ning atong gitawag nga shift from face to face to
alternative delivery modes. Mo ni pinakanindot nga example. So kadtong na ay mga cellphone, kadtong na ay mga signal, they can benefit from this more than those who do not. Kaya itong dawaton man yun, nga naagyod po yung mga estudyante in tawon, nga limitado ang ilaang access to the internet. So naiuban nga nindot og cellphone pero walay signal sa ila. Napoy uban nga walay naay signal sa ila, ang ila pong cellphone dili kaagwanta. Napoy uban nga wala gyud in tawoy magamit nga cellphone. Okay? So ingon ana siya. But then in some ways we need to also cope up with whatever is there. Ari na punta sa next slide, which is the enabling dimensions of technology. Enabling meaning to say the advantages, the good side of technology. The first is communication. Because technology can help us to communicate with each other more easily and efficiently. So sa ato karon nga kahimtang naatay messenger, naatay pwede ta mo comment sa Facebook, we can use emails. So daghan kaayong pamaagi. Sa unang panahon, sulat ra gyud in tawon to. Nga moabot pa og duha or tulo ka semana. But for now, within seconds, communication can already be transmitted. So our information can already be transmitted. Daghan kaayong pamaagi kung kanus ata unsaon nato pakig-communicate. Now, in the case of education, technology can help us to learn new things and access educational resources more easily. So just like you, kung maestra ray magyaw-yaw diha sa tunga, your knowledge is limited to what the teacher shares. Pero tungod kay natay daghang gitawag nga OERs or online educational resources, pwede din yun na sila ma-access aron nga mapun-an ang mga kaalam nga gi-share sa inyong mga maestra. Okay? And then, for healthcare, technology can help us to diagnose and treat diseases more effectively. Yes. Daghan ng mga teknolohiya nga gigamit karon ang atong mga hospital, mga diagnostic centers aron nga makit-an og unsay diferensya sa tawo. Mga MRI, kanang gitawag natong ultrasound. Kay sa unang panahon wa man gitawon ta ana tungod sa pag-improve sa teknolohiya, nahimo nga masayon ang pag-diagnose ug unsay diferensya sa lawas sa tawo. Then, the fourth here is transportation. Technology can help us to travel more easily and efficiently. So makita nato na sa atong mga karsada nga mas bibo na karon ang atong mga karsada labi na gyud og ting uli og ting sulod sa trabaho. 20 years prior to this time, in tawon daghan pang managlakaw. But as of now, with technology advancing, daghan kaayo ng mga paagi ug unsaon nato pag-travel nga mas paspas, mas dali. And then the next here, entertainment. Technology can provide us with new forms of entertainment and leisure activities. So, nahimo siya nga kaayuhan tungod kay ganahan ta maglingaw-lingaw. Entertainment is right in the palm of our hands, nara sa atong cellphone. Ngita tag video sa YouTube or sa Facebook, so malingaw na dayon ta. O sa leisure activities, kung di ta ganahan ma-expose na atong beauty sa kainit sa adlaw, pwede ra tag magdula og games. Whether those games be offline or online, malingaw ra pud ta mo nagitawag nato og online ang mga leisure nga activities. Na sa unang panahon, way lain nga kalingawan mag dakpanay, no, kani bitaw tawag nato daghang mga dula sa una nga pambata nga nawala na karon tungod sa gitawag nato og teknolohiya, and it can be enabling or advantageous kay nara sulod sa balay ang bata. Now, how can technology be both enabling and inhibiting? So napo na mga panahon nga ang usa ka
aspect sa teknolohiya pwede makahatag og maayo og dili maayo nga resulta. And social media is one of these things. Okay? Social media can be a powerful tool for communication and connection, but it can also be used to spread misinformation and hate speech. So ato gyud ni siyang experience siya when we use Facebook, when we use TikTok. Makita gyud nato nga pwede tang makakonect with other people, but at the same time, pwede siya magamit for black propaganda. Pwede siya magamit para mapakaulawan ng ubang tao. Pwede siya magamit aron ilaron ang mga tao. Okay? The second here is artificial intelligence or AI. O, familiar naman mo sa AI. Pero ang ato nga na familiaran nga AI, especially in the educational sector, is katong gitawag natog language-based robots or chatbots. AI has the potential to revolutionize many industries, but it could also lead to job losses and increased inequality. So pwede nato siya magamit for good ang AI, but if abused, pwede po nato siya magamit for job losses. Like for example, kamo nga mga students, kung magsalig ra mo permanente sa AI, kay igo ra mong musugo sa AI nga sulatan ni, sulatan na, kung magsalig ra mo diha sa AI, you will not learn how to think for yourselves anymore. Okay? Then, for companies to use AI, pwede nga makalid siya og unemployment or job losses tungod kay ang tawo ilisa naman og makina. Then, the third is 3D printing. 3D printing can be used to create customized products and even organs, but it could also be used to create weapons and other dangerous objects. So nakita na ni nato sa ato ang lesson sa MIL. Natay nakita nga video dito nga pwede magama og dalunggan, pwede magama og bones, pwede magama og tambal, nga ang gigamit is a 3D printer. So maayo kaayo ang 3D printers, pero og ato siyang iabuso o ato siyang i-abuse ang gamit niya, it could lead to the creation of dangerous objects. So masayon na karon pagama og mga hinagiban, makamatay nga hinagiban mga weapons tungod kay sayon ra pag-duplicate sa 3D printers. Okay. Now, so we are going to continue on to the next slides. So what are the benefits of technology? So perting daghanang benepisyo na mention na nato balik-balik ra. First, increased productivity and efficiency. Technology can help us to do things faster and more efficiently. For example, computers can help us to automate tasks, and communication tools can help us to collaborate with others more easily. So, as teachers, para namo, mas dali namo nga magamit og computer kaysa mano-mano nga mag-compute sa inyong grado. Like for example, gagamit na ta karon og Google Forms. Mas dali namo pag-record ang inyong scores because when you upload or when you submit your outputs, automatically na siya rating except for essay type test nga kinahanglan pa namo nga basahon og mano-manohon og rate. Okay? Pag analysis po namo sa results, sayon ra pod kaayo siya kay amo rang lang taon dito og pila ka buok ang nakakuha ani nga question, pila ka buok pakabuok ang wala. So, dali ra kaayo namo ma-interpret ang data. In your case, mas dali po ninyo tungod kay kung mag-encode ra mo, o bisag walay lapis, walay papel, walay ballpen, bisag naa mo diha, namalhin mo og baka, basta kay naaray signal, pwede mo maka-answer anytime, anywhere sa inyo ang mga tasks. O di na kay kinahanglan mo ingon og wala po tong libro, wala po tong module to oras sa balay. So, increased productivity and efficiency. It's all a matter of time management. Then improved communication. Technology can help us to communicate with each other more easily and efficiently. For example, we can use social media to stay in touch. And
we can also use video conferencing to meet with colleagues and clients. So, social media ra gyud atong madalian ni mga anak. Ug mohangyo tawon mohangyo tawon ko ninyo, ayaw in tawon ninyo i-mute nang inyo ang mga class GC, especially that we have shifted from face-to-face to modular, kay unsaon na lang ang mga learning tasks ni ma'am. So, di kita pwede maingon nga, ma'am, wala may makabasa. Natay class GC and it is your responsibility to read the instructions in the GC. Kay maunay atong paagi karon ug unsaon nato pag-communicate with each other. So, sa video conferencing apps, pwede ta mag-Zoom. Pwede ta mag-Google Meet. But my concern in this is, what if dili ka mong tanan na ay dinaghanay nga load? O what if anak nga time nga magklase ta na amoy gisugo sa inyo, anay gisugo ang inyo ang ginikanan sa inyo. So it would be better para sa ako nga mogamit ko og asynchronous. May tag-asynchronous wa gadungan. So ga-discuss ko dire kamo diha natulog o naligog dagat or namalhin og kanding og baka or nanglaba or nagluto. So inyo rang i-access ang discussion at a time that you are free o at a time nga ganahan na mo mulantaw. Okay, so muna siya ang gitawag natog improve nga communication using technology. Another thing, access to information has become easier, more efficient, and much easier. Because natin gitawag og search engines. Ang search engines, ang pinakasikat is Google. Di na gani mo mogamit ni Google karon. You are already using AI. Kay si AI, inig pangutana, mas specific ang atong tubag. Kung gamitan pag yun ninyo AI, nga perplexity, o tagaan pag yun mo og sources, og asa dapit niya gikuha gikan ang iyang mga gipang istorya ninyo. You see? Sayo na kaayo tungod sa teknolohiya. Then here, the next is improved healthcare. Technology can help us to diagnose and treat diseases more effectively. Nanay gitawag og medical imaging. So pananglitan ganig mag-ultrasound karon, 3D na, nanay 4D. Mura na gyud og tinuod nga kana bitaw kana bang mura gatan-aw na gyud ka og unsa tong tinuod nga sitwasyon sulod sa lawas, dili na black and white, colored na karong panahon na. Okay? Entertainment and leisure. Technology can provide us with new forms of entertainment. For example, we can watch movies and TV shows online. So hasta atong TV karon og i-connect nato sa internet, awa na mag-YouTube na ta. Di pareha sa unang panahon nga maglayog-layog pata sa antena nga kinahanglan gyud nga matunong og asa dapit nga makakuha tag signal. So that's how we have benefited from technology. Okay? Another thing, the development of the internet has made it possible for people all over the world to connect with each other and share information. And this has led to a more informed and interconnected society. So kung magtubag-tubag ta diha sa social media, it doesn't matter which part of the world we are commenting from. What's important is that we are able to share our ideas and opinions. Okay? And then the development of new medical technologies has helped to save lives and improve the quality of life for millions of people. For example, kana di ang mga bakuna. Balikan nato itong panahon sa pandemic. Nakitang tanan, gipang tuslok, bisag di taganahan pa tuslok. But it has helped the world to recover from the pandemic, right? Bisag sakit sa atong dughan, nakatabang man sadto aron mahumantong gipriso ta sulod sa balay. Okay? And then here, the development of new transportation technologies has made it easier and faster for people to travel. And this has enabled people to connect. This has helped to connect people from different cultures and has led to a more globalized world. So, ingon ana siya. Next. This next topic, we are not talking about technology anymore, but we are
going back to our topic in third quarter, which is the use of intuitive thinking and strategic thinking. So, ipa-explain ko no ang weakest link in a system using intuitive thinking and strategic thinking. So, unsa man na siya? Ato ana siyang hisgutan. So, strategic thinking, gani, may strategic thinking, kanang mangita tag solusyon sa usa ka problema, nga gamitan natog plano. So, what is the problem? What are the possible solutions to this problem? Who are the possible people that can help us solve this problem? Oh, sa kanang inyo ang research, you are using strategic thinking in proving kung kanang inyo ang hypothesis is really true or not. So, mo na example anang strategic thinking. So, unsa may mga steps nga inyo ang gipangbuhat? Diba? Daghan mo gihimo. So, mo na strategic thinking. When tag-intuitive thinking, it's solving problems using intuition. Tabang paglantaw pa lamang nimo sa panghitabo, makaingon na kag, ay, ingon ani man eh. So, wala na 1, 2, 3 steps nga imong gisunod aron siya masulbad. Kay automatic na siya nga mugawa sa imong hunahuna. Ingon ani ra ni. O like for example, nakakita ka nga ang iro gabakilkil. O dili na di kami unsay problema ang iro gabakilkil. Unsay unang buhaton? O di naman ingon ana. Intuitive thinking ang atong i-apply ana. O for example, imo ang uyab ga-cheat. O kinahanglan pa din na natong strategic thinking. Intuitive thinking na ang ato ang buhaton ana. O unsay ang aya nato nga buhaton. Okay? So, ato siyang i-discuss. The purpose of the system, like for example, link in a system. Ay tag-link, kana bitong gitawag nato og connection. When we talk about link, we talk about connection. So, the purpose of the system, what is the system designed to do? What is its critical function? The educational system, for instance. Unsa may purpose sa educational system? Unsay purpose sa school? So, what are its critical functions? Unsa may function sa school? O kabalo na tas tubag aron. So, what is the environment in which the system operates? So, ang school atong example ani ha. The purpose of the school is to teach. What is the environment in which the system operates? So, ato siyang i-relate sa atong nahitabo karon. Nga perting inita kaayo sa nga tanan. Unsa man, maayo pa ba ang environment para sa pag-deliver sa learning sa mga bata? Nga ang bata naingon na itong kuyamad nga giinitan. Di na mahimuyo. Kay perting iga nga sulod sa classroom, maayo pa ba? So what are the components of the system? Unsa may mga kinsaman or unsa man ang mga kinahanglan aron successful ang school. We have the parents, we have the teachers, we have the students, we have the facilities. No? Daghan kay sa nga tanan nato nga i-consider. Then, what are the risks to the system? Unsa may potential risk sa atong school karong panahona kung atong ipadayon ang face-to-face classes? So, ang weakest link nato karon kung atong i-consider ang ato ang school system, the weakest link is our facilities. So, piskay ra ang atong mga bata, piskay ra ang atong ginikanan, piskay ra ang atong mga maestra, pero kulang ang atong pasilidad aron komportable o aron safe ang atong mga bata dinhi sa school. So, understanding this risk, understanding this weak link, kung sa mo man ni ang risgo, mo ni ang weak link. Understanding that will also make us understand why there is a need to shift from face-to-face to alternative learning delivery. Okay? So, I hope I am understood here. Then, once the weakest link in a system has been identified, it can be addressed through a number of measures. So, balikan ako ang school. No? Balikan ako ang school system. Education ang iyang gi-deliver. Na-identify na nato ang link. Ang facilities yun in taon niya, di yun igo. Plus ang klima,
tungod kay ang klima perting inita, ang facility sa eskwelahan dili igo aron ma-address ang kainit. So, naay number of measures nga pwede nato mahimo. Improving the quality of the materials used. Unsa man unsa man ang na-identify naman nato nga ang weakest link nato karon sa school, ang atong facilities, atong classrooms dili well ventilated. Karon dili naman gyud igo ang electric fans kay bisan og 5 ka electric fan isulod nimo sa classroom. Ang ibuga sa electric fan init man gyud gihapon. Ang ato ra gyud intawong makuha kung magsige tagpaandar og electric fan karong panahon na panuhot ra man gyud. Kay panington man ta gihapon tungod sa kainit sa palibot. Ang ato na untang kinahanglan aircon na unta, improving the quality of the materials used. Ang pangutana, maka-afford ba tag aircon? Maka-afford ba tag aircon? Ura-urada. Makapalit ba ang eskwelahan og aircon? The answer is no. Pananglitan og maka-afford ta og aircon. Atong MOOE, ibayad na nato tanan sa kuryente. Unsao naman lang ang ubang panginahanglan sa school, like the bond papers, the ink, nga gigamit nato sa pagprint sa mga modules, o ang travel sa mga maestra for trainings. So, daghan kayong gigamitan ang MOOE. Dili ragyod ang ingon ana. Then, ang sunod is redesigning the system. So, mao na ni karon. Masabtan na ninyo karon nga ang response sa school is to shift from face-to-face to alternative delivery modes. Mao na gitawag nato redesigning the system. We make changes so that we can still improve, we can still deliver the goods bisan og naay weak nga link. And we change the way in which the system is operated. We implement a new way of operating procedures. So magsinabtanay ra gyud ta ani karon nganong kinahanglan ta nga magklase nga dili ta mag-atubang kana tungod kay na-identify na nato nga kulang ang atong facilities. Mao na ang weak nga link sa atong educational system para ma-ensure ang safety for both learners and teachers during this very hot weather. Okay? We will now go to the next slide. By using strategic and intuitive thinking, it is possible to identify and address the weakest link in a system, thereby reducing the risk of failure. So, mo na to akong balikan ang pinaka-example nga ang pinaka-specific example nga makasabot gyud ta. So, ako'y balik ha, ang ato nga system is the school. Ang ato nga na-identify nga risk or ang weak nga link are the facilities that we need to address the heat of the climate at this time. So a chain is only as strong as its weakest link. This means that if one link in the chain is weak, the entire chain will be weak. O mao gani na nang gibuhat nato karon, we are trying ato ang gigamat-gamat, atong giayom-ayom ang weak nga link pinaagi sa pag-shift from face-to-face to modular. That is the least that we can do to ensure that everyone else in the system or everything else in the system is safe. Like example, kay maghisgot man gud og chain, ang chain is murag kadena. So kung naay usa diha nga guna, naay usa diha nga daot, dili man pwede pod nga ibalibag nato ang tibuok nga kadena. We can still use the remaining chains by removing the one that is weak. So, ingon ana ra gyud na siya or addressing the one that is weak or that has added or that has contributed to the weakness. Okay? Nga dire, the human element is often the weakest link in a system. This is because humans are fallible and can make mistakes. So, human element daw. Sige, ato ang sangilan pod ang human element kay ngano manggod nga bation tag kainit. O kamo di mo bation kaigang. Ang maestra di bation og kaigang nga perte man yung inita, di man gyud may spilling. So ato ning dawaton
Nga once mubati tag kainit, mubati ta og we are very uncomfortable. Learning is no longer possible. So nara diha ang bata. Naglingkod ra diha ang bata kay di man pwede na siya mogawas kung naa sa classroom. Pero it does not follow nga tungod kay ang bata diha, he can still be able to learn tungod kay uncomfortable naman siya sa kainit o sa kaiga nga iya ang gibate. Okay? The weakest link in a security system is often people who operate it. This is because people can be tricked or persuaded to give up their security credentials. Kani siya, nga example, kani siya kung arita sa breach of privacy. O like for example, ikaw, unsa tawag ani kaning usa ka security guard. Dayon ikaw gabantay sa usa ka kumpanya, usa ka building. Ang problema nimo kung ikaw mauwat sa usa ka tawo nga naay motibo nga dautan nga pasudlo nimo. Wat-waton ra ka, usahay ra ba dali ra ka itaka patuhuon. So this example cannot apply to the example that I gave earlier, which is the shift from face-to-face to alternative learning modalities. Okay? The next slide here is explaining how information communication technology can facilitate social relationships and political movements. Okay, daghan kay sa nga tanan ta ani ka example. How can ICT improve social relationships? Dili na gyud ni nako kinahanglan nga i-discuss ninyo kay kamo ra gyud mismo ani makatubag. Di na mahimulag ng inyo ang mga cellphone. Kay inig message sa inyong mga uyab, kinahanglan reply dayon. Okay? Connection, interaction, communication has become more easy and quick with ICT. So using social media platforms, messaging apps, and video conferencing tools, ICT has improved social relationships. Okay? It can also help you share information and ideas more easily. So para na ako nga teacher, nga dili ko ka-meet ninyo face to face, kay useless man gyud og mag face to face ta, nga dili mo ready maminaw kay kanang inyo ang mga paminaw gaigang. It can help facilitate learning. Like, for example, what I am doing now, I am recording the videos that I should have been discussing to you face-to-face. And then, depende na ninyo kung kanusa mo ready maminaw. Okay? Mas nindot maguning ingon ani, o diri sa ko maminaw ni ma'am. Muundang sa ko, ako sa ning i-post. O niya na ako ni balikan nga video. Ako sa ning i-download, then ako ara ni balikan nga video. O niya na ako ni paminawon kung ganahan ako maminaw. So, kung panalitan, og naata diri sa classroom, init kaayo, wa man jud mo laing mahimo. Maminaw man gyud mo sa maestra, bisag di mo ganahan, bisag iigang na mo. Bisag isapot na mo diha sa inyo ang kahimtang nga init kaayo. But with what we are doing now, I can share information more easily and more efficiently in different ways. Okay? Next slide. ICT can help facilitate political movements. Hinumdum mo sa panahon sa eleksyon, Bongbong Marcos, dayon unsa tawag ani si Leni Robredo. Okay, dako kaayog papel ang ICT, most especially social media, aron nga mapadaog ang mga kandidato. Okay, kamo ana, bisag kamo, naka-observe mo og unsa ang nahitabo during elections. Okay? For example, ang example nga gihatag dire, Arab Spring was a series of protests and uprisings that took place in the Middle East and North Africa in 2011. And these protests were largely organized and coordinated through social media platforms. In the Philippines, we have a lot of social media kanibitaw sa tawag ani mga protests. We have a lot of mga programs nga gisugdan using social media. Okay? ICT can also be used to spread misinformation and propaganda. Yes. Maunay nahitabo nato. Ug makabasa mo kanabitaw sa Hulagway og kasika sa isla sa Siquijor,
especially kadtong karaan bitaw niya nga group page. Mabasa ninyo dito nga daghan kay mga pangdaot sa mga kandidato, daghan kaayong mga pabor sa kandidato, and that is what we call misinformation and propaganda. Gamit na siya kaayo sa nga tanan karon ug masayon siya kung ato ang gamitan og social media. O tungod kay gatuo ta nga anonymous ta nga mogamit ta sa social media. Okay. O dili na lang nato ni siya i-explain og ayo because anyway, these are from outside the country. Later on, I will be asking you to search for examples of political movements in the Philippines nga gigamitan og social media. Kaya ako ipasa na ninyo para lingaw pod ning ato ang discussion. Okay. Here is now another slide, another topic, which is creative interventions that can be proposed to improve human life using ICT. Okay. Creative interventions that can be proposed to improve human life using ICT. Okay. Tara. ICT can be used to create a global learning platform. This platform would provide free access to high-quality educational resources for people all over the world, and this platform could be accessible through any device with an internet connection, and it would be tailored to the individual needs of each learner. That is on the global level. So, ug ari nato ni siya gamiton sa local. Sa school level, unsa kahay ato ang pwede buhaton. So, the school could create an online platform for EBNHS students. O, pwede ta mo gamit og Moodle. Pwede dito mo gamit ang pwede dito magama ang maestra o klase or mga tasks. Okay? Pero wala pa na nato siya mahimo. Kay mobayad man punta ana, dayon wala man puy budget ang eskwelahan para ana. So what we are doing now is to use whatever is available, nga dili mobayad ang maestra, dili mobayad ang eskwelahan, ug dili pud madak-an sa gasto ang ginikanan og ang bata. Kay igo ra silang mo access sa files online. Okay? Now, the next here is that we use ICT to develop a global healthcare network where healthcare providers from all over the world can connect and share information and collaborate on patient care. So pwede na di ay magpa-diagnose online. So, dire ta magpa-laboratory. Kaya naraman tayo mga laboratory. And then, ang resulta, ato arang ipakita sa mga doktor anywhere in the world. And they will know what to do. They can prescribe medicines for us. Bisag na arata sa lahi-lahi nga parte sa kalibutan. Okay? Diri sa ato karon sa Sikihor, I think, we are not yet applying this. Pero during the pandemic, mauna ni nahitabo nga ang atong mga tawo dili na personal nga mularga, ang ilaan na lang is magpa-laboratory sila diri sa ato. Then ang result, ilaan nga ipadala sa ilaang doktor aron nga sila matambalan. Okay? Then we also use ICT to create a global environmental monitoring system. So unsa man ni mga sensors nga mag-collect og data sa air quality, sa water quality, and then kana nga mga datos i-share na sa mga scientists and policy makers aron maka-design sila og measures and actions on how to address environmental issues. Okay? Then another thing, we can also use ICT to create a global peace and understanding platform. So, unsa may gamit aning platform?
This platform would provide a space for people from different cultures to connect and learn about each other. The platform would also provide tools for conflict resolution and mediation. Okay. Naaman tayo United Nations, and I think they are already using this. Okay. Kuan na baya na. Ang atoa baya nga advanced na baya karon ang atoang teknolohiya. In our case, pwede na taog mag-message ug unsay atong concerns. Okay. So I hope kaning atoa pong mga ginikanan nga uban nga ug unsay pinakagamay nga isyu instead nga musubay sa eskwelahan, musubay baron sa barangay, i-post pa gyud sa Facebook, we minimize that. Okay. Ato ang gamito ni ato nga platform for global peace and understanding because ICT has big potential to do just that. Okay? ICT can also create virtual assistants that can help people with everyday tasks. So naana ni siya. Nahitabo na ni karon. Okay, dili na ta kinahanglan nga mo adto sa pantalan aron ta molukat og ticket. We can book tickets right in the comfort of our homes using ICT. Naalaman ta internet connection, naalaman ta cellphone, pwede na ta mo-book og tickets. Okay? Pwede na ta mo-book og hotel. No, ingon ana kasimple karong panahona. Di pareha sa una nga ug bakasyon ta, kinahanglan gyud nga magbalhin-bal kinahanglan gyud nga musayo ta kay aron dili ta mahutdan og ticket. Kinahanglan gyud nga mo dali-dali ta og adto sa usa ka hotel o sa usa ka resort kay basin og napuno na. O sa pagkakaron, kung ganahan ta nga moadto sa usa ka lugar, we can book in advance. That's how convenient it is for us because of ICT. Then pwede po ta ang ICT makatabang pod pag-develop og new forms of therapy that can help people with mental health problems such as anxiety and depression. Ang uban na sila mga program, ang uban mag-develop na sila og kana bitaw mga drawing books nga instead nga mag-focus ang usa ka tawo sa iyang depression, lingaw-lingawong niya iyang kaugalingon nga mag-color-color. So ingon ana daghan kayong mga pamaagi. Now, ICT can also be used to create new forms of art and entertainment that can help people express themselves and connect with others. Kaya remember during the pandemic, daghang na artista og kalit? Hangtod karon, tungod sa pandemic, daghang nakakwarta tungod sa internet. Kay mobayad man di ay sa Facebook og mag-artista diha sa Facebook. O mag-artista diha sa TikTok, pwede man di ay. So daghan kaayo nga hinggawas nga mga abilidad. So vlogging has become the trend because of ICT. So we all can have the potential to earn using the internet. Okay? We can also use ICT to educate people about the dangers of climate change. Okay. Kay usahay kani mga tawo di man gud ta makabalo og unsa ka delikado na atong gipangbuhat. Pero kung gamitan nato nag social media kay bisan karon og kanabitang atong mga sa tawag ani kaning ato ang mga kababayan nga ibutang nato gagmay gyud og income, most of them already have cell phones. Kay this has become a necessity man gyud pod karong panahona. So ma-aware pod sila kung makabasa sila sa Facebook or any social media platform for that. Okay? ICT can also be used to mobilize people to take action to address problems. Like for example, kanang manawagan ta nga kinsay nakakita diha aning tawhana basig napadpad ni ninyo diha kay aturan ning usang adlaw nawala nanagat ni siya. Dahil ma-share, daghan kayong mag-share. So, hangtod na dahil nga ang pamilya, yung nga ato ara di ay didto, nabangalan ni siya didtong dapita, buhi ra. So ingon ana siya. O like for example, na ay tabangunon, kay dili makagawa sa ospital, kay dagdako kayo og bayro nun. O mag-provide og GCash number. So kaluoy sa Dios, tag piso-piso, tag 10 nakagawas in tawon to siya sa ospital. And that is
taking action using ICT. So daghan kaayong posibilidad, daghan kaayong kaayuhan nga makuha nato sa ICT. That's how we take action. Okay? Now here, that is the end of our discussion for this topic. Now, if you have questions, kung naamoy wala masabtan, please feel free to message me. Okay? Pwede ko ninyo tawagan, pwede ko ninyo i-chat, pwede ko ninyo anhion sa school so that I can explain the topic better. Okay? Thank you so much. I hope that you are all well. Please take care. Ayaw sig painit-init, ayaw intawon mo pagdula og basketball bisag init kaayo. Gituyo mo papuyo diha sa inyong balay aron ma-safe mo. Ayaw sig laag-laag. Okay, thank you so much.